Gibarugan sa Tagoloan Police sa Misamis Oriental nga lehitimo ang ilang gipahigayong buy-bust operation kagabi. Atong sayron ang detalye niini pinaagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Argel, may gawas manggod ang istorya nga kidnapping ang nahitabo inay buy-bust. Busa gibarugan sa Tagoloan Police nga lehitimo ang ilahang gihimong nga operasyon kontra droga. Samtang usa ka Kagay-anon ang gidakop sa kapulisan sa Opol, human kini nga mapalitan o gituoang illegal nga droga. Gibarugan sa Tagoloan Municipal Police Station nga lehitimo ang ilang buy-bust operation nga gihimo kagabi sa Zone 8C Hayon, Santa Cruz, Tagoloan. Kinihuman nga dunay mga istorya sa lugar nga kidnapping kuno ang nahitabo. Sumala pa sa kapulisan nga ilahang gidakop si Roel Ayuban Bernadas nga residente sa Zone 4 Mohon tungod na palitan nila kini og sachet sa gituwang sabu, bugti ang 500 pesos nga buy-bust money. Moabot pa sa 4,760 pesos nga kantidad sa droga ang ilahang nakuha gikan sa suspect dihang ilaha kining gikapkapan. Dugay na sabkuno nga ana ang suspect sa drugs watchlist sa ilang stasyon. Ang uban magod siguro wala sila nakakita kung unsa gid ang tinuod nga panghitabo. Ang ila siguro is ang pagbitbit na lang nato sa tawo. Pero prior to that naagit tay mga kuan actually naaga ni siya coordination nato sa atong PDEA at around 7:30 gi-coordinate gid nato ni siya sa PDEA. Samtang sa gihimo nga anti-illegal drugs operation sa Opol Police, dakpan ang suspect nga si Giovanni Caduya, 42 anyos og residente sa Villa de Oro, Barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro City, human nga mapalitan og pakete sa gituwang sabu. Sumala pa sa kapulisan nga taod-taod na nilang gisubay ang lihok sa suspect, labi pa nga sa ilahang lugar kini nagahimo sa iyahang mga transaksyon, rason nga ilah kining nasubay. Ana sa 5 ka pakete sa giingong sabu ang nakuha gikan sa suspect nga mobalor ngadto sa kapin 5,000 pesos, mark money ug mga drug para penalya. Antud na pang illegal drugs di kami magundang. Yes, sir. So sa pagkadakop niya ampo pong ginasuta kinsa niyang supplier ug iyang mga buyer. Wala na mihatag og pahayag ang suspect atubangan sa kamera. Kasong paglapas sa RA 9165 ang atubangon sa mga suspect. Argel, gipasalig sa otoridad nga tanang lihok or tanang lakang na ilang ginahimo batok illegal nga droga lehitimo matud pa, labi pa nga miagi kini sa validation process kini ang ilahang nga paagi aron masiguro nga tanan nilang pagadakpon anaa gayod sa ilahang drugs watch list. Argel. Alright, daghang salamat Cyril Chavez.